ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Inteng, anya jay madamdamag ko. Asaan ka nun akayat dakwarog nga agronda? Nakadamagam iti dayta. Kadagiti ko kumarik Awan mo't madamdamag ka. Ay, damagam ka ni kwarog no apay. Ay, sana mabalin, di dagrunda. Ay, damagam nga rod kan kwa. Ay, anya langan ti maibaga dagiti tattao. No saan da nga agronda dagita atanod mo. Ay, bakman dito'y. Wen taad da ijay paradaan. Mangan tayo ka rin ng kain. Kanya pailat oras. Manganan, tadat panunot, ma'am. Apay nga rin da pinayaban na. Damagaklakan ka no po no ginadamag ni Anthem. Di yun kaya ti agrunda? Ay, nadamag gaya mo ni Antay. Apay, di yun kaya ti agrunda? Nadagaya malalya. Alalya? Idi dayta. Mamati ak ano, idi. Nakita ka mismo di tawiting si Jay alalya. Nakapuraw. Nakapurang alalya? Alalya dahi Jay angkal. Oh. Nakabutbuteng tirupa na. Dayta lang, di yun kaya ti agrunda. Usan na kaya tagiti kakadwak ti agrunda angkal. Mabuteng da. Uray sakmeten na. Mabuteng akmeten. Kunak no naturid ka. No alalya. Mabuteng ak. Uray ananuan da. Diyak kaya ti agrunda. Ikatin nyo pa yan Jay alalya Jay waiting side. Damagak man lang kang kakagawad. Ada ka di alalya aya, ijay waiting shed. Alalya? Di ta waiting shed ka nung araw, ti ayan na. Ne, itala ang amadamag ko dayta Ay, ada ka nung nakita ni Kwaraw, nakapuraw. Ay iso matlagayam nga agdindinamag. Asaanan akayat dakwarog ti agronda. Ay, problema nga ron. Ita! Apay kuma ako nam adakkel a problemam dayta kapitan. Ket adda kamot nga agronda. Ha? Siyak ti agrunda? Ket kadwaam dagiti tanod mo ang agronda kapitan. Na? Tano dagiti padak akagawad di kunam ay mas takrot dapay dagijay ngem dagiti tanod. Antay, nganya ti pampanunutin ni Uncle Kao. Ay, jakman amo. Itay pa'y asaan amatagtagare. Damag ka sa. Ay katwan damagam. Sige. Uncle. Uncle Intay. Ay, di nakman singgaan. Ha? Busy ak ngagpampanunok. Anya nga minaya ti pampanunutan. Di ko nang maalalya di ta waiting shed. Ay, unang Uncle. Talagang hadal alya di ta waiting side. Adun apadak at tricycle driver ti nakakita. Ay, jak mamati aging ga jak makita. No kayat mo. Di mapan mo kitaan intun rabe. Apay nga iraman nak. No talaga naturad ka. Siyak. No naturad ak talaga. Sige. Ipanaknak mo ti kinaturad mo, Uncle. Maray, nalabsam ka di day waiting shed idiin may ka dito'y tersinak. Hawin tatalagamot amalabsak. Tinalyaw mo ka day. Ada ka din nakitam nga alalya. Ay na, Maray, jak lakabutang ti alalya. Isu mati ibagbaga dagiti tanod. Muwen, dayta kano ti rason, no apay asaanan akayat dakwarog ti agronda. Ay siya, kabutang kaon ang lumabas di waiting shade. Mamati kamot iti alalya? Saanak ang mamati iday? Ngam ita, mamati akon. Ay na, Mare, saan mo pa'y nakita? Mamati kan? Nakita mo't nga tanda mari tuyang kan kabadong ti alalya di waiting shed? Nakita da siguro Tanay, asidag iti balay da waiting shed. Kanayon da siguro ang makita anya. Kabuteng da nga taday jay nga alalya nga ibagbagada. Awan mo't may istorya kanyak ni Mari tuyang. Amangan mo't nupilpil yan day nga alalya ti pagpakpakitaan da. Aywan anya. Kat kadagiti laeng tano ti pagpakpakitaan da. Ay, no agpakita kanyak day nga alalya. Ay,
Ag-selfie kami. Taipost ko adagaw, maray. Ay, anyan. Ay. Kapaya kita-kitaan nakakasta. Sip-siputan ka. Tama nga nurumwar ka manag. Kahit mapanak sumak daw. Sumip ngatan, mapan ka sumakda. Kaya dyan ipaginaw mo itong bigat. Ha? Sigurado am asumakdo ka ba daw? Ang mga nusabalin tumanan, ti papanam. Mangrikap ka ka din, Maray. Una ka na, Rabiain. Agawid ka mo taon, maray. Urayak pa'y ni badung ko. Napanan na aya, Kuna na amapan sumakdo, ngam aging gay takat-awan pa'y. jakmot nasiputan anapan dita pagsaksak-duan. Sabalin samot tinapanan na. Ay, kastang arod, Maray. Tila'y pampambar ng aramidin na ang amsanan ng sublay. Ti question, maray. No sa dinaw ti papapanan na. Day tangarod. Ngamain, nabartek no kasta sumangpel. Ay no kasta, mapan makin inom. Day tangarod tijak kayat. Sa paisan akayat ni Kapitan nga dagwalang-walang anabartek iti rabi ay. Day tati bagbagakin ni badung ko, Maray. Agungat adi Kapitan, iso nga rod apag ronrondaan na dagiti tanod na. Ay, kababain launa yun kin ni Kapitan. No makita na ni badung ko anabartek. Sigurado amakangag ni badong mo akan ni Kapitan. Mala, mangrikap ka nga rudan, Maray. Tagawid akaon. Urayak laangan ni badong ikibalay may. Kita amaray. Agan-anad ka. Amangan magpakita kan ka di alalya di tawiting shade. Adaya mag. Ada ka numat. Kano nagpakita ka dagiti tanod. Kaaruba may day taawiting shade. Ang pulos, asaan nga agpakpakita kanyak day ta ibagbagam nga alalya. Pilpilyin nadsamot ngamin ti pagpakpakitaan na. Grunda kami kini Uncle ko itarabi ay antay. Ay kat nasaya at ano kasta. Mapanmiman kita ang jay alalya jay waiting shade. Kahit ayan nga rod niya ang kalmaw. Agsagana ka no pay. Taan niya kumati sa gana na. Jaka mo Nagbayag matin nga paiso ni Uncle. Ay, intan ko raw. Ah. Nakasagada ako. Na, anya day ta igamaw. Eh, buludak pala dahito may sa balunat mo. Pagan anwam iti day ta. Pang balunat ko iji alalya iji waiting sheet, Ha? Na, Abtan armas ta Uncle. Intang aruday. Rabiin. Ketuan may. Rabi nga talaga. Mangmanging mo day jay Uncle. Taon lati aso na jay. Una butang mo. Apay nga nga da ka di tamalikod Sarsarunun ka nga ron. Uncle, asidagtan di ta waiting shade. Asiditan aya. Apay, di mo makita. Nakakidemak. Sumot talaga man nakakapot ka iti abagak. Ibagam kanyak no makitam dyan alya. Apay ngay, duwata mang kita Ada ka din makitam. Uncle! Apay ko lang. Anya nakitam. Abtan di alalya di ta waiting shade. Hindi nakpag-nervyos. Nakapuraw. Anya di langan na. Ada ka di mata na. Agong na. Saka na. Uncle, tumaray ta! Hindi na ibati ko lang. Talaga nga dalan niya. Iso ato maray tang kwaro. Nasaya at tanagawid kan ba daw? Di ka kay agyaman, tanalagip ko pa tinagawid. Kunam amapan kala sumakdaw. Sa bali mo kayam tinapanam. Napanak lang nakikaruba. Pas lamig king ka, numapan ka makikaruba ka nagiti ko kumarem. Ha? Kasano no makita da kadagiti tanod anabartek nga gwalang-walang itirabe ay. Man ano kumangay? Kaya't mau nga ungtan na ka ni Kapitan. Pagsasawan na ka. Kaya't mau, Nya. Siyak, pagsasawan na. Ay sos, di mo ikatakatawa si Kabadong. Tasaan nga ang angaw day tao eh. Ung tanaki din, kino kabuting dak. Makita da lang, itarayan da kadagusin na. Na naglastob kan. Si Kaki daing titarayan ni Kapitan. Ha?
Kat, kasanungay inteng. Ah, Agronda kayo pa'y lakadi kadakwarog inton rabi ay kwa, saan nun? Ni kwarog langan. Ha? Apay ngay asak lang. Apay adi mo kadwaan ni kwarog. Ay, jay kwa. Ay, atay. Agsakitak sa intong rabiin. Iso adyak mabalinti rumwar. Nagkunakan ka. Ah, Saan mo ta mabalin na sak lang ti agrunda, angkay? Kaduaan dak. ay, agsakitak. Ay saan ka nga agsakit? Na, Ay, ipilit mo kit din kat nakasarsaran ta kamay. agpakitan tumanan ka na kami di alya ijiwiting sin. Anya nga ti serbiday tabalunot ko abinulod mo. No di mo usaran. Una niya. Marik na nga tayo, ti alalya day tabalunit mo, angkay. Ay, agbati akong dito'y paradaan dyan. Dapay ngagbati ka. Sikati mapan ijiwiting sin. Madamot day tabalunit ni anting aramas mo. Mabutang kakit day. Saan nakamabutang kunak mananday. Intang haro din ano, saan ka mabutang? Sige man. Ipanagnak ko saan nakatakro. Talaga hamot nga minasan ka atakraut. Kat no si kati katuturitan na kapitan. Syakti katuturadan na kapitan. Syakti katuturadan. Hop, hop. Angkain, Eh, asidigtan itiwiting shade. basta syakti katuturadan na kapitan. Ano day jay kwarog? Jay alalya angkain. Nakatakder man hindi tawiting shade now. Ang nga tirabi din ta. Ito paraitan na. Ano day jay kwarog? Jay alalya angkain. Nakatakder man hindi itiwiting shade now. Anya pala ang tirami din ta. Tumaraitan na. Ikarkaro na tabot-bot nga nang kail. Santa pa ato maray. Ay, agbati ka. No siyak tumarayak na. Ay, day tabalunit mo ang kail. Ingkan ipang urkan ko na. Ay, wun anya. Sikat ti kapitan. Rumbang nga sikat ti naturay. Ingkan ang kail. Ay, sige, sana katakrot. Naturidak. Saan mabalin abot-bot ng ti kapitan? Ay! Ni tatabadong ti alalya. Si kagayam ti alalya. Siya mo talaga. Ay, sige ang kail. Balong na tayo. Taplag na ka. Insublimot lang jay balunat ka, intay. Wun. Mayat gam jay balunot mau. Kabutang ti alalya. Day jay mo't gayam akong parim abadong jay alalya. Mahilig arumwar iti rabi ay. But-but nga na dagiti tanaw. Tapno di dasitaan. Kat, kinasarita. Kinasarita ano but-but nga na pa dagiti tanaw. Katiliwan ti pulis. Ay unay kat day jay akong parim maun. Ang kail. Agronda tayo kadimanan itong rabay. Da kayo mutay na. Tawan mo't alalyan. Sa bagay, mabutingan ni tatabadong amang butbutang kada kami. No, rami din na pa'y. I-report yung kanya. Basta tinaturod, Kapitan. Awan kabutang na, uray kumpari na amang limlimo nga alalya. Hala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo Ken iti direksyon, VJ Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.